Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ba't ma? Ato man ang company ma. Ato bitaw. Pero maoy akong gusto nga masayran mo ang origin ni ining atong kumpanya. Wa ni maangkon sa imong amahan just by a blink of his eyes. Ma. Tuod. Nakitaan di ay ka sa amahan ni Sarah? O ma, nakitaan ko. Nganong nagpakita man ka? Unsay imong motibo? Wa mo gugo magtuo ma nga ang iyang amahan. Sayo mo adto. Sayo pagod to. Diin ka ba sa bato gabi? Dito ko sa akong mga brad sa banda ma. Nag-inom ug dito ko makatug. Dali kay kong mibiya dito kay... dali kong mibiya pag mata na ko kay dili ko gusto malit ko sa trabaho. Kung adto ka lang di ay matuog sa ato. Sagdi lang ma. Kung sayo ming mahuman sa among rehearsal, mupauli dayon ko ma sa ato. Kay kung dito ka paunta matug sa ato, dili ka makitaan sa amahan ni Sarah. Kay bantayan ka man ako. Nganong gadi ay makitaan ko ma? Huwag ka masayod sa epekto. Mahimong magduda ang amahan ni Sarah nga dili si Mateo ang nakapamabdo sa iyang anak, kun dili ikaw. Ay, ngano masad nga sayo masang miduaw siyang anak oy. Ay nalang pangitag rason, Anton. Imo gyud ning sa. Ha? Nangita gyud kag higayon no nga magkasulti mo si Sarah. Ay, ma. Last na lang gyud to nimong papakigsulti ni Sarah ha. Oh. Mangita kapag kaniglaing higayon. Pabalhinon ko nagpuyo sila si Sarah ug Mateo human sa ilang kasal. Ma. Ma, kapoy nang magtrabaho? Kapoy anak. Ngano bang nangutana man ka? Trabaho unta ko. Unsa? Parehas good brad na ko, Anton. Di ba trabaho naman siya? Parehas naman mo office? Ay, dinhi ka na lang sa bahay, anak. Kung makasal na mo si Sarah, kinahanglang imo siyang bantayan. Brad lagi na ko, Anton. Trabaho man. Gastador ang imong Brad Anton. Imong trabaho, Brad na ko, Anton. Kay di man siya parehas na ko. Unsa? Normal man, Brad Anton ako. Good. Anak, wa ka ba masayod? Nga angay kang daygon sa imong pagpakasal ni Sarah? Katungdanan sa imong maguwang, nga angay niyang luwason ang kahimtang ni Sarah. Pero iya bagod kining gibuhat. Ikaw maoy mipasan sa obligasyon nga iya unta sa imong maguwang. Wa ko sabot sulti mo, maoy. Niingon ka man kod nga normal ang imong maguwang. Maong ako siyang gipatrabaho. Ang buot ba na kong ipasabot nga mas normal ka kaysa utok sa imong Brad Anton? Kung trabaho ko, sugot ka? Imong biyaan si Sarah? Ngano di ay? Wa ka mahadlok nga awayon siya ni Brad ni mo Anton? Hindi ko sugot, oy. Ay, sige ma, hindi na lang ko trabaho. Bantay lang na ko, Sarah. Bantayi si Sarah. Kaysa dili madugay, mudako na ang iyang tiyan. Ug unya, mugawas na ang... Munyika? Munyeka? Ingon man bad na ko, Anton. Munyika. Munyika kanang hilak, Jud. Kanang mukatawa pa, Jud. Kanang living doll ba?
Mateo. Sige, ma. Hindi lang ko trabaho. Bantayan lang ako si Sarah. Anak, nakabantay ko nga murag. Larino ka nang musulti. Suko man, Sarah. Maayo di ang maestra si Sarah. Di ko gusto. Suko, Sarah na ako. Mauna, sunod gid ko sa iya gusto. Di ko ganahan suko siya. Kay, di niya ko lutuan lamisudan. Nagkinahanglan jud ay kang Sarah, anak. Busa, ayaw kit paghimog lihok nga masuko si Sarah nimo. Di jud, ma. More pa jud. Anong dadaan naman lang ko ni Mugsudan o kanon din Anton? Magkuyog Miss Mama gikan sa office. O ato na sa kumkaon sa amo. O karon di ka mapas mo, dadan ka lang nako. Ay, di masag ko makamaong muluto, good. Bisag maglungag lang unta ka. Da, kumaanad. Kana di magluto ka sa rice cooker te. Di ko kamao. Ha? Dawi, naku pangutan na oy, ngano dili ko makamao? Di lang yun ko ganahan ba? Wala ka tudloy sa minahan. Mahimo ba? Ayaw gisguti ang ako mga ginikanan. Oh. Apel ko pasok sa butik, ma'am. Ikay best man ni Mateo. Sa? Ngalagot taon, ma'am. Sidong Anton di ay. Nagpaila na ba ito nga iyang isuon sidong Mateo? Ako ray mahibaw, anak. Mama. Bogart, si mama. Ma'am, good ma'am. Nagmama ka naman yung taon ako. Sorry, ma'am. Huwag ka mayabag. Nakalitan ko. Ma'am. Sorry, ma'am. Oh, kana. Ano, ma'am? Oh, kana. Mo na isakto. Sorry, gani. Sorry, ma'am. Ako mo ilang inahan, Bogart. Sabot ka. Oo. Ha? Nahan, Kung gani. naibaw ko sa akong gibuhat. Aw sa man, di ka kay mangita ko glasa. Ayaw, mamoy! Ah. So. Lagi. Tulik mo lang sidong Mateo na ko. Di ko musugot. Raman di ay na. Sa to pa, musugot ka. Unahan na ni mo. Ngano ako may mong pauna-hunaon? Sugot ko, ma'am. Ha? Sugot lagi ko. Oh, lagi. Basta, ma'am. Wabi ako'y kalibot. Ay, ako'y labot ini, ha? Imo bining desisyon. Oh. Okay sa may manudya nimo. Kisa'y manudyan ako. Kinsa? Ay ko baksag pangutana. Di lang Unsa? di lang ko mag-tell. Di magtin. Unsa? Doon na kang exciting nga balita. Ha? Exciting? Doon na nasad mo yung invitation. And this time, out of town ang inyong show. Dako ng TF. Why problema sa TF? Kay out of town man, dako yun ang presyo. Oh, kadit lang. Unsa mang adlaw ang show? Tingalig matol na nga doon ako'y trabaho ana. Usually kanang mga out of town mo tunong nagsabado or Domingo. Good. Taga-iden ko sa data. Amo anang sabutag maayo sa promoter. Ay, mayong tag-sabado ang show da. Aron makapahuway sa ko. Aron sa ingon, di ko maliit sa akong trabaho. Unsa man? Gipanghambog nimo imong trabaho? Wow, oy. Ngano pulos na trabaho nang nabukas imong baba? Ikaw ba? Di lang ko gusto makasa sa akong inahan. Good. Balibadaan kung dili ka sure. Aron dili ako mo yung problema nimo Anton. Nasuko ka? Gusto kong musikat ang inyong banda. Pero daghan kag reklamo. Pag sure lang daan. Aron makapangita din kog laing grupo. Tagai lang lagi ko sa date lagi sa maong show. Yes! Hapit na, Jude! Odsay hapit na. Atong kasal. Imo gid ang gitiman-an ang atong kasal? Tanawa. Oo. Tanawa. Gibutangan Jude na ko ex ang date. Di ba mama na atong kasal? September 8, birthday ni Mama Mary. Uy, nahinumdum ka din nga birthday na ni Mama Mary? Hinumdum Jude kay ingon man mama na ko free na. Power sa day kag memory, ha?
Mateo, Hmm? dili lagi ka mo katawag ingon ana. Sorry. Gusto lang nako nga respetuhan ka sa mga tao, Mateo. Okay, Sarah. Basta, hapit na jud atong kasal. Nahimuot gid kay ko ni Mateo, ma. Nahinumdum gid siya sa mong kasal. Birthday ko no ni Mama Mary. Ang date maoy akong giapas. 8 o kay September man, birthday ni Mama Mary. Nganong gipili man nimo ang maong date, ma? Ang adlaw maoy importante nako. Sabado. Dili mahago ang manambong sa inyong kasal. Ilabi na sa mga sponsor kay makapahuway pa man sila sa adlawng Domingo. Tagsarasab ang mga meetings niya ng mga adlaw. Oh, ikaw gud, ma. Ikaw ra may among agdo ni Mateo. Basta kay gitiman-an gid ni Mateo ang maong date. Imong kong gipatawag, ma. Di ba nakinahanglan ka mag-promotion? Oh. Ha? Nagkinahanglan kag promotion aron dili ka na unya mahimong ordinary employee nining atong kompanya. Murag, karon pa mo pabor na ako ang imong mga desisyon, mada. Anak ko ikaw, Anton. Bisan usahay magkasungi ang atong panglantaw. Nagtinguha gihapon ko sa imong kaayuhan. Lamat kay ma, ha? Makaingon na gid ko, nga dili ka bias. Nahibaw ka gyud nga lahi ang imong mangod. Busa nagkinahanglan siya sa akong atensyon and affection. Nakasabot ko nimo, ma. Kanos aman ko ma-promote, ma. Human sa usa ka seminar. Seminar? Gusto kong ikay mo tambong ni ining maong seminar aron dili ma-question ang imo unyang promotion. Nakasabot ko nimo, ma. Kanos aman ang maong seminar? September 7, 8, and 9. Oh, unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!